Hawa, dinosaur. Ikaw, Teo. Dili. Chichi. Chichera. Ay. Ng TV, kuan, madaw, Dede. Titi. Na. Dede. Hello guys. Hello. Hello guys. Welcome to my channel. Awa, ma. Ma, awa. Ma. Baru. Ay. Ya, igib ko ni thank you. Igib. Iti. No, lambay. Awa, lambay ate. Mas may labay. Lambay. Lambay ate. Duaan? Lambay ate. Tubig. Wala to yun. Okay na to yung labay. Dirty na to. Dirty na to. Samtang talaghuwat sa utanaw. Posing sa ta. Posing sa silian. Biklapik ng lipstick mo niyo. Ayaw ba? Hi! Hello! Bulingit man ko guys. Yay! Bulingit. Aso? Hati ka. Na, hi guys! Hi guys! Papa, wag mas papa diha. Wala gusto. Wala mas papa diha. Wala na din. Papa. Pong. Hello.
Biara. Christmas ba to? Punit kong imuting. Hintan ang puting. Punit yung ba? Bakit anak mo? Bakit anak mo? Ngayon mo ko ano? Hinay mo, lagro ba siya? Nande. Di ko kitas kumin. Hala. Hinay lagi kay connect man din na ito. Ah. Kapag inulay, basta nag-connect ka sa kanito. Nag-connect ka sa cellphone. Wala.
Nalila, nagpatugpak ko sa kong bata. Narira, rira. You are my love. La ri la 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 da di da da. Taka lang tanig kanta. Tadi ta singi, maahat yung ta, labi nagnanay na ta, la kumbati kanta, matuging atong anak. Ding, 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 maayong hapon, mga Bisaya. Dadi, da, da, ra, ra, ra. Balik, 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 o giles, karon pa kabalik. Dari, dari, ra, ra, di, da, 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 ra, ra. You are my love. Tira, rira, rira, ran. Di, da, di, da, di, da, da. Di na ba na ako makita ang message dahil? Dada, hindi na ako makita ang message. Basig nag-message man ang. Di, di, da, di, da, da. Tamsak daw. Salamat sa tamsak lang. Dari, da, da. Duha ka tamsak, ug usa ka like. Di, da, di, da, da, da. Di, da, di, da, di, da, dan. Da, da, da. Da, di, da, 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 da. Di, napatulog ko sa akong anak. Kasi isapot, natulog na gyud. O saan nang ibutang. Dari, untong kuwan ni big panday, ibutang sinday. Ni na na, ni na, ni na, ni na na. Da da. Muhawa sa ko, may excuse ako guys. Kaya ko sa ibutan akong baby. Baby, la, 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 la. Natulog na yun ang anak. Natulog na, natulog. Alik. Kuya. Alik, kuya. Kuya Jipin. Kuya Jipin. Na, hi guys. Welcome to my vlog. Ano dito? Na, nahilantan ako guys. Nahilantan ko guys. Manang dinosaur. Sige. Karabihan, happy ring, karabihan. Ituan.
Grabihan ate. You are my love. Dinosaur. Dinosaur. La, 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 la. Awa. Awa. Nabaguhan mo ko guys. Tandaan naman mo ko ka LS. Salamat sa duha ka buok. Nagtambay o usa ka tamsak ba na din? Og usa ka tamsak. Salamat sa duha nga nagtambay og usa ka tamsak. Hinaut unta ko kung kinsay maka-scroll din ha, tamsak lang sapat na. Kung ngay nag-scroll, mga mamshi, mga ma'am, mga sir, mga madam, tamsak lang, please. Char. Nagpakiluoy ang mga pakiluoy kang tagsara mag-LS. Nawala naman ko mag-LS mga guys. Tagsara mo mag-LS karon ra. Kaya usahay, nakuload. Kaya load naman yung ako. Muhinumdum ko nga mag-LS niya. Nagkatadaon, makalimot naman ko. Kaya daghan po buhaton. Grabe, gamayon ko na natin. Ano ka? Wala ka gamay hawak. Nagtinuod na. Ganun sa nani mo. Ano ka? Ano daw diri? Oh guys, akong anak guys. Dapat. Bawalin na. Bawalin na sa YouTube. May silent na lang tiyoy kay mawa man tabi day nga wala man kayo ning kuan, wa man tan-aw. Duha ra ka buok. Tay tabi. Kay duha ra i-silent na lang. Or diin na lang no. Naman na lang ng 30 minutes. Kaya umintan na sa tong salida. Salida na tong ragikigwa. Sana exercise na lang ko diri. Samtang naghuwat ako kaninyo. Aw, imo day na mo nang kaloy. Usang. Luta. Duha may kag manang. Iyaha ko na ako na hus. Exercise lang ko dire kaya wa may nitan ang sang salida ikaw raman. Pagpagamay sa ako ang bukton. Sa to pagamay day ana. Anak. Mag pagamay lang sa ko sa bukton kay wa may nitan-an. Na ra kuno kumundang day. Sige ako tambay diri. Nahala. Ari lang ko diri. Mag-exercise. Inani ang hawak niyo. Bil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Shake, shake, shake to the left and shake to the right. Turn around and clap his money. Hello, Bisayang Canada. Salamat sa pagbisita. Nagkuan ra ko tambay-tambay ra ko diri sa akong LS. Tagsara man ko magkuan. Salamat sa pagtusok. Bisaya ng Canada. Tambay ra ko diri. Oh, Bisaya ikaw, asa man inyo ha? Inyo ha, ma'am. Bisaya pud ka, asa pud inyo nga diri sa kuan. Ako taga Cebu man ko. Taga Cebu ko. Bisaya, Canada, taga Cebu ko. Nagkailan na bata? Taga Agusan, Resort, Butuan City. Oh, diha ko sa nakanha sa kog Butuan. Diha sa kuan. Gumis Marcos Calo ba na? Nanarbaho ko diha. Sa una. Kadikit na di ay ko. Kinsa bisi ko antay? Si Bisaya Canada. Asa gali? Nakasuod ba kog LS? Nag-LS ka, ma'am? Nakasuod ko sa imong LS? Salamat sa pagbisita niya. Salamat po sa pagtusok. Karon raman po ko nag-LS o balik kay kanang murag layan ko ba kay gamay ra kayo ang tan-aw niya. Pankuan lang gud. Wala pa kuno sa to. Kay usab man siguro murag wala pa ata ako. Wala pa. Lagi. Mao lagi nakalimot sad ko asa ta magkita kay murag musud man ko og kanang kuan nang naay mag-LS pod ba. Pero sukad katong bago pa ko naghimo og YouTube, hilig ko og kanang kuan, kanang sudsud og kanang nay mag-live ba. Basin din ka ta nagkakita basta kay ang akong sudlan sa una kay kuan kang mami nga taga Buko. Pilipina in Sweden o kanang Warren G. Chan o kanang sa patoy kanang kang Tamajiko Tamajiko daghan awang sudlan o kanang kang Papa Mr. Davao nagpapa naman hinon ko ka Mr. Davao masin diha ta sa ilhang ko nagkakita Mr. Davao Ma'am Bisaya Canada basin diha ta sa ila ka Mr. Davao ta nagkakita kay katong hilig ko kanang kuan tanaw og live kay kanila gi manyawa ta nga makatungtong og 1K. Dito bitaw nya karon wala akong balik dito man ko nakagraduate sa iya nya pagka ugma ana gibawasan man ko og napo kabuok nya balik na sad ko hangyo na sad ko niya namo to kay lingaw man kay nang kang Mr. Davao kay daghan man kaayo gud musud sa iya so didto ko pero dagko og kaltas
Inaghawa na ako. Muna, gikapoy na ako. Pag tungtong na ako, ugwan kaya wala na ako nag-apil-apil og live. Kay, kapoy ko kay sakit ang mata og ganang pangita og saging ba unya inagahuman kay kuhaon rag balik. Wa na ko sudsud. Magkuha na lang kayo ako na lang mag live panagsa. Nagtugtong lang lagi. Pero pila imong kuan ron saging. Dako pa siguro kanako. Tagsa ra mo pugom open sa kanang kuan YouTube kay YouTube di gali kumutan-aw di magay kumupli sa ako ang kagulingon tapulan nang ganagana ra ning ako lingaw-lingaw. Kay di mga batos ay samukan. Bitaw, mabitaw ko na naingon nila nga unya ra nimo balikan sunod adlaw. Hala kanindot, wow. Indota di ay. Indot imo ahoy kay imo ma'am kay dako kay kag banana. Ang watch hour po imo dako na pod. Lagi sa mukan kay nin. Gani kay 5 years old niya na pug koy 1. Di ko magkadimaon niya. Masigi kog pangisda niya. Inagtuslok na ako, tuslok bawion pod ala magtaka-taka na kog tuslok masint lagi. Wow, congrats. Indutan nimo, Ma'am Bisaya oy. Asa mga karon naka sa Canada? Or nara de countries Pilipinas? Tabangi ko Mambi. Tabangi ko Ma'am Bisaya Canada sa imong mga batos. Ipakuan ko, iparade ko diri. Okay ra? Lagi wa koy watch hour. Mag-LS na kaos, ipa-raid ko be, putang murag close. Lagi na adi ka din ha. Magkuan ka, mag-LS, daghan na ka og mga kuan. Mga alagad. Ipatamsak ko. Ninay mo kay basin daghan ka diha og mga batos ba. Patabang ko nimo husbi. Patabang. Pero mag-LS ka hos. Mag-LS ka. Mag-LS ka ma'am. Di man makita ang kuan oy. Kinsa man kani? Di makita sa naong. Mura maning uyab man din ni kuan de ang kulprebi mabot mao ba ni? Dili. Di ba kani ana? Di man gud gamay kayo cellphone ra man gud hong gigamit. Ma'am oy nya di ko kaklaro ba? Unsang oras diha? Unsang oras diri na sa Pilipinas? 8:30 dito sa Canada sa unsa man sa buntag sa gabi nawa man kay usa ra man ang cellphone 9 PM siguro sa Pinas or 10 AM gabi na day pod. Lagi Nindota unta oy kung makasod ko sa imong LS. Mayo kay nakakita ka sa akong kuan karon nga na maikog malang punta na may kay ning kuan ka na nasulod nisulod ka sa akong LS karon bisag mingaw wa pay joy tukar. Mingaw ay tukar niya wa pug kuy kuan.
Kay uban ba magilis kay jamming baya nya kuan wa man ko kain na anad kay kanang kuan di kay ko masigig atubang ba murag makuan ko sa magatubang sa akong dagway sa kamera murag mailang pa ko. Mo ba lagi mo try niya kung ako tikang i-search inag kuan unyang gabi diri sa Pinas sugod na ka. Mo lagi tagsara man lagi pug kumakakuan sis kay tungod kay ka na bang usara pud hong cellphone maglisod ko. Buntag diri. Buntag diha. Nya gabi diri. Mo lagi kaning ako kay murag lingaw-lingaw. Wa kay akong watch hour kay 300 pa man kapin. Gitabangan ra ko sa akong iyaan ug kanang mga uyuan. Ang naghimo sad sa ako ang YouTube ang ako kung anak. Ya kong gihimuan. Dutan. Daghan na kag kuan kanang pahinumdum nanay nisod sa kuan mo advertising. Mauwaw ko sa kuan, maurag bauwaw pa akong mamulitok diri sa kamera mo. Ako arang agtang mo nakita. Sige ma'am oy, salamat kaayo sa imong pagbisita o sa pagtusok. Salamat kaayo. Kaya ako, kuan ra sa diri kay ako la pong kuan suwayan karon og gilis ba ug nabay mutan-aw sa may na lang pang watch hour kay tadaon na ko wala ka LS. Mangyawat na lang. Lisod pangitaon ang duha watch hour og kuan isda lisod kaayo. Salamat kayo. Pag kuan sa mo nango pag kuan sa mo tusok-tusok mo din ha kamura mang duha. Basig di pa mo kuan ba amiga or amiga na mo. Kamura mang duha. Pagsabot lang mo din ha. Sigwa pa mo nagkalablab. Paglablab mong duha. Mura manig kaila ba ko? Manang kaila ka na niya na? Ni Bisayang Canada, mura managsikuan. Mura lagi na og sikuan. Pretty og si kanayang uyab.
Mao ba? Lagi excited unta pug ko kay pareha gud tong bago pa ko magsugod og ganang kuan kanang bago pa ko nagsugod sa YouTube nan kamot jud ko nga kanang kuan kanang makaabot ko sa kuan ba nakaron nakatungtong og 1,000 gusto po ko mo patong unta ana mo experience pod mao jud may na lang matigom ang gagmay nang mudaghan man sad. Sige po kag sige kag upload ako kay tapulan man ko mo upload. Tapulan po ko mo karon nagali ko diganahan. Nagkuan po ka Bisayang Canada nagkuan po ka kanang sana na member na kay ngana samot na ay mugana ko basta kanang daghan mo sud mo tabi kog maayo kanang mo ganyo ko pero kanang murag gamay ra ang kuan kay mingawan ko apil sad kog kamingawan kay mura magtagtala magsigig tabi niya way tao may trabaho amay mao lagi maupod lagi kapoy bitaw kapoy magkuan og member abi na kog kuan kay usa man daw na sa mga madaghan ang kaimuhang mga kanang bisita once nga na kay daghang member daghan man mo attack daghan mo sulod sa una nagpa-member ko murag wa man gapon mo irog ako ang kuan wa mo irog ako ang watch hour ba nya apil pug kuan ng rapol nga kanang kuan daghan mga kaila nang daghan kagaila mong dali ra nya daghan pud ang ni support nimo nya ako kay ikaw ra man siti nya wa man pud ko di man pud kumutan-aw sa akong kagalingon kay layan man ko kay gamito ng cellphone maginlugay usar ka buok karon jud kay og na si ilan makawam ko siya cellphone nya gidaman nya ko day magilis kuno ko day wa naman ko kabli-abli nindot jud nang na jud kay tarong kuan kay makakuan jud ka ba kay ang laptop kay makita man nimo ang usara yung cellphone dili lisod kay mag-ana pa ka tuslok wa na di na kukuan di kay kakahatag og jacket makahatag og jacket day di ko katag no makahatag og jacket di no ha di ba nang hatag kag jacket ato ni aging LS nako Oo. asa man na makuha jacket Kini ay. Ito ni. asa Add moderator. kana Hmm. na jacket ang kaning si kuan Bisaya ng Canada Ano na jacket? wala wa si jacket Ako si na manang si manang mara na jacket na-add moderator naman ito na ako. Na. ana na akong anak ra ang gipahimo ana ganang jacket kay di ko kamao nindot tag 50 watch hour kada adlaw kanindot ba makasanaol man sa daana
Ako kawa naman mo sibog. 304. Naghihapon ko tino. Ha? 304. Pero at least ni 300 kaysa katuran 100. May na lang ni dako-dako. Na maningkamot jud og makapatong ko ana. Mag-adlaw-adlaw ko. Charot. Mingon din tapulan. Oh, sige. Sige, ma'am. Oy, salamat kaayo ha sa pagtambay sa pila ka minuto. Tiud-tiud jud ka nagsigtambay ha. Salamat pud sa pagtusok o sa pagbisita. Ari lang sa ko kay dia pa man manang diri. Siya rin sigtanaw. Balagoy di tanaw, magtambay lang ko diri. Nang bahala nang magsakit ning matang manang sigtanaw sa akong dagway. May panang bisita ka. Nanindot ta di ay. Watch out. Tinuod ka pud ipli. Ipli ta na, ma'am. Ang Canada. Kay usahay naman sila ba nga makadaog ka na ipli. Na may uban mura maora man gihapon. Imo watch out. O may pa. Ay pa, ibaba ang bahay mo nang. Kay ugma lang daw kanya balikan. Mahid sa kusong ilong. Wa mi tay tagtanaw ka mura bitaw. Baba daw imong bahay kay iya ko nung akyaton. Ugma na lang daw kabalikan. Kaila day nimo. Nindot na. Ako kay di ko ka-play kaayo lagi pod og kanang kuan. Katong magsud kog live kay ako jung tanawon ilang mga kuan, ilang mga kuan ako jung tiwason pero ang uban sus di jud tiwason. Ako kay tiwason ako diha ra ko malangay kay usara man nagahuman. Una pa ko napay comment i-full package jud nako. Pero sila kay bawsan naman kog tamsak ra. O tambay ra lagi ko dire kay karon pa pud ko kahigayon. Labo na tog si Inday ba. Are lang sa ko. Pwede lang po na akong i-silent. I-silent na lang dahil kasi manang ramon din ha. Tambay. Mag-type lang diha nang. Huwag na kay tuyo. Basta kay ako kay. Manay silent eh. Pila nakakuha. Nakabot ko. Usa na ko ka-oras. Nabot ako sa ka-oras. 50 minutes. Hapit na ko sa ka-oras. Sige lang sa dihan. Sige, Ma'am Canada, good night. Good night, buntag. Buntag man dayron sa ila. Buntag nalimot ko, good night naman noon. Sakto ba? Nahay. Nahay, Lula. Nagilantan rin ko Lula. Na si Lula na ba si Lula Vilma dire o? Hindi na hay na dire. Wala.
Oh, sure. Puhon. Agsaraman po ko maka-open lagi. Ma'am, ay. Wala na himigas. Ah, very good. Hala, tumbling sa din ha. Sige na lang lagi kag pananghid. Wa na malagi kayo ng tumbling din ha. Sige na kag pananghid niya. Wala pa malagi ka na ni tumbling. Nga mo tumbling pa man ka. Kay puhon kung makakuan jud ko open ko niya. Ako sa tikan tusukon. Ah, sige, salamat. Salamat kayo, ma'am. Tambay lang ko dire. Barog sa ko, kay kaututon man ko, basig bawal ni. Ngutot sa ko ha.